Hi guys! So karon magluto na po ta guys para sa atong panihapon. O bani ko ninyo guys, gikan di ay ko nga nangumpra, gikan ko sa eskwelahan pag time out na ko, diretso na dayon ko tindahan. Duol naman og komprahanan ng ato ang himutangan sa atong eskwelahan kompleto ra jud didto gamao jud na akong ganahan sa didto no kay naara gyud didto makapalit ra ta sa tanan natong gikinahanglan mayon kag isda na ay bugas na ay mga utanon. So wala lang ko grag video dito guys kay you know na mahiyain na po si Manang doon kapag may mga taong nakakita na mag video si Manang wow talaga. Sorry lang ka sa balay guys. So ipakita na ko ninyo kung unsa ang akong ipamalit dito sa batu. Og diara guys ang ato ang ipangumpra. So nakapalit jud ta og bugas. So shout out di ay kay Inday Cecil. So as always to the rescue gidin taw ni akong manghod no Cecil Tiblo and family as always. Thank you so much Day. So diara nakapalit og bugas. Anya syempre, din na to kalimtan ang atong mga anak. Mga taman dyan na siya o kanang gasa. So, pan. Di atay pan. So, di ara guys. Doon na tayo mantika. Syempre, kay magluto man ta. Unya, napalit ko lang kudaan og itlog. Kay kining itlog. Sus, pero medyo din taon ni. Maluto. Pero bisig unsa nga potahe or bisig unsa adlaw maro dyan ay madali-dali ang itlog niya kay tomorrow is Friday so naapod tay gipalit no para sa Friday na to nga kimbuhaton no 2 ka kilo ni akong gipalit guys and then of course mga sangkap sa itong mga lutoon no wala na biya tay patis ato guys last nako nga video no kay nagluto man ko ato og atsara. So, nahurot na to atong patis niya. Giapila na ko og suka. Kaya di man na siya mawala ang suka, no? Paris gina siya suka og patis. And then, nagpalit dahil ko og pork. So, doon natakaroy pork na 1/2 kilo. So, naari dito guys. Kompleto rin dito sa batuno. Mga sudan nga presko. So, ito nga sa kilo ni guys. Kaya, kay plano na ako guys, ang atong lutuon karon. Okay. Kanang sinabaw lang. Sinabaw nga pork. So, kay sinabaw, di din mawala no, ang ato ang mga appeal na to sa tuwang sabaw. So, ganahan ko na asyay squash. So, pasensya na yun guys kay nagkayamukat siya niya to ang table na rin, no? Of course, ang repolyo. Di siya mawa, no? Basta magsabaw ta. Repolyo, butig. Uy, na yan. Natagak na akong bugas butig. O, kining ani sibuyas dahunan. Nga ang ahos na to guys. So, kaya itong galuto bitaw ko. Tsara guys, usar gito kalusok atong ahos. So karon hingpalit ko sa kaulo. Tag 5 ra guys, barato kaayo. Kay usahay biya tag cheese ako ang kumpraan eh. Then, of course, ang ato ang bombay. Kay katong luto nato nga last lagi nga luto nga ako ang gi-share sa inyo. Wa gitoy bombay, usa kalusok ra nga ahos kang paita ato. So mao ra ni guys, kilala gud no. Simple lang gid kaayo nga luto. Kunya di ay, syempre, kung mangumpra ta, di gini mawala ang ato ang sabon. Mag-uol dyan po guys, ugulay sabon guys. Ay, okay. Muna, kung wala na gani sabon guys, makaingon na dyan ko, haskang pobrihan na ginato, pinakapait sa panimalay kung walay sabon, labi nang manghugas sa plato. O niyan, ipalitan na sa guda ang dilata, kay sus, kinilaging kanang di kita kastak og mga sudaan, no, nga presko, tungkol kay unta tay ref pero pati bang mahala ref na ang hinatag no hinatag na so mo ni siya as always mao gyud ni sardinas ug itlog kining karne norte mo ra gini madali mabuntag na mo guys mo palit na lang jud kudaan ay kay sus halos na malang kada buntag kada ting luto
mudagan man ta sa tindahan mo na. Nagpalit ko og pila ra pod gud ka buok guys kay of course ang atong budget dili ra biya gid sa pagkaon ang budget nato no. So naa pa tay budgetan nga atong mga estudyante nga moadto eskwelahan. Bisan og modular karon naa man siya time nga mag-practice unya mahatod sa mga activities sa mga outputs. So, mao ra gini atong nakumpra karon guys. Wala ko kabalog pila ni siya but ang ako ang kwarta nga 1,000 nasuklian pa to siya. So, magluto na ta guys. Sus, nadlangan naman ni doon ta ani. Ako pa man yung gibandilyo ning ako mga gipangumpra. Dili ni baligya guys. Just sharing lang yun. Ano na, gintay content good guys. Para-paraan lang good. O karon guys, ato na kini hiwaon ang atong karne hala. Suspuson man din ni dapita. O di magiditay na angay ni nga tuwaon guys no puson day ni guys sa tilang tambuka ka ni guys no so tanaon lang ni nato guys kung say resulta ka ni nigluto na to aning perti man yung bagaa di ag tambok pero sige na lang basta karne ala lami man na siya diba sa square lang sa mga high blood ron bitaw guys may high blood na biasad ko guys pero nagsaan lang guni nato guys para po natin pang content guys pa sige ra ba tagluto atong kapayas no at least na lang makaluto sa karne o karon aniya na sa tagi sagol na ang mga sagol ang squash no ato nang ihiwa-hiwa para naputay panglasa ang atong sabaw. Okay, ang repolyo na pod hiwa na sad nato ang repolyo. Okay, ang butig to ara gihiwa na sad ang butig. So mao ra man jud niya ang ato ang mga sangkap nga napalit dito sa merkado or sa bato. Okay, so kompleto na guys. O karon di ana ang atong ahos, sibuyas, bombay ug nalimtan day daan nato day guys no ang luya. So akong ipakita ang luya no giawahin na kog apas ang luya kay basta sabaw kailangan jud ng luya di ba o darang luya guys. So ako na ni siyang pikason og karon ako ang ipakupsan ang karne so sayop man din akong gibuhat guys kay pakupsan first mao bitaw to ang resulta guys parte yung higa pero unsa mao naman jud ni guys. So lessons learned malang pod ni nako sunod nga luto di gid angay nga gisalo ni siya guys wa pa jud na nako habway og mantika guys gipakupsan hinuon ako guys pag ngilngigar ba lagi o karon no ako ana po nang gipaluto lagi nako kay ako mo guni siyang gitunga guys kay ang katunga ana para na po sa sunod guys. Sus dita mag-usik-usik guys. So it's 1/2 kilo ba ya? So pagkamahal na biya sa karne guys. So kung plano ang katunga sa bawon ang katunga kaya kung pansitan ini kasunod na pod nga kaon o karon no giunay ra nako og butang ang ahos mga lamas diya guys ang bombay ug ang luya sus wala ko nalimot jud ko guys nga kuhaon man daytong mantika guys. So mao lagi to guys pagkaon ako guys no basta mo lagi na akong giluto noon sa naman ay pagkadaghanang mantika bayo na guys pero sige lang saon taman nga mao naman jud no. So tagsa na malanggo ko magluto-luto guys mao na siya nga kini bitong dili na ta magluto permi kini ta kay ba unsay mga kanang pamaagi nga insakto no lahi jud na nga permit ta naka hands on sa luto kay mura man bud ni siya experiment ng luto good guys no. So permero mapalpak pa sa sunod insakto na sama gud atong atsara na asad koy nakatunan ato unsa di angay atong buhaton para manindot. So kini pong sinabaw guys simple ra man gud taning sabaw no ipamutang raman ta butangan raman ta tog sabaw pero unsaon man. So di ara di akong gihugasan di ang mga utanon guys ni sagol kay pa lang way hugas na tong loto hugasan gid taw na usa na to lunod kay ron limpyo ang atong pagkaon syempre kita ra bay mga ono dapat limpyo ang ato ang giluto kay for the good health of our family. So man ako na man okay guys dayon ako pa nang gipasiko na po sa stilan lagi gipasiko ay pagkaaligri dayon gitakuban na sad na nako then pagkasunod gibutangan na to nako siya gihasan pa diri na akong repolyo guys then gibutangan to nako og tubig ang kadtong gipangsagol na ko nga kalabasa og butig
og ang repolyo gipaawahi sa nako no ako pa nang gi-wait kay ug mubukal na ni ug muhumok na ning ato ang kalabasa ug atong butig ug atong karne usa pa no gilunod na da man gilunod na nako karon sus gandam nako guys kay mag-vlog pug ko og mukbang unta. Okay, so ngisi-ngisi na ko diha guys. Okay, so karon tanaw na to unsa kay lami ani. Mga una ta guys. Tuntilawan. Kalami. Bitaw guys. Medyo kuan gid siya. Antikaon. Kaya ito pa mangigisaw. Pero wala na biya ko nagamit og mantika guys. Medyo tambok gini siyang pasiha sa karne. So, nauna ta guys. Thank you for watching. God bless everyone. I hope nga nakapanihapon na ang tanan. Hanggang sa susunod na vlog ni Manang Juana. Masaganang buhay! Asa ko apa? Fish mine. I can't see. This is bio. Buka. Biyag. Sabit ko ang sasabit guys. Anta guys. May gining kalabasa guys. Sa sunod guys, dili na ako gisalon guys ay.